si Dodo Osite, usa ka manubo, usa ka lumad diri sa atoang lungsod. Nahuman ko nga usa ka ekonomista sa University of San Carlos. Nagpadayon paghapon ko sa akong pag-eskwela, nagkuha kog master's degree in economics. Unya sa ako ang pagtrabaho uban sa among pamilya, ako nagpadayon pag-eskwela sa University of Asia and the Pacific Agribusiness Executive Program. So inana ang ako ang mga nahibaluan o giskwelahan sa ako ang kaugalingon. Kung kaluyan sa Ginoo puhon nga ako makalingkod diri sa ato ang lungsod, isa sa ako ang dako nga mahimo ang kaning pinaagi sa pag-uma o sa agrikultura. Kay ako nagatuog yun nga ang pinakamaayo nga panginabuhi diri sa ato ang lungsod wala gilain kundi ang pag-uma. Ang amuang pamilya nabuhi pinaagi sa pag-uma ug nilambo pod ang among kinabuhi pinaagi sa pag-uma. Dako gid kayo ang amuang kalipay labi na ako nga naa na ng soil science laboratory diri sa ato ang probinsya puhon. Kay kami sa una moadto pa mi og Davao or usahay moadto pa mi og Manila para dalhon ang among soil sample para matestingan kaning yuta nga naa nato diri sa ato ang uma. Dili man nato malilong nga naa gyud ang pamulawan diri sa ato ang lungsod sa Rosario. Ako usapog ko ka minero, pero ako agyong nakita ug ako ang gituuhan nga kining pag-uma mao gid ni ang malahotayon nga panginabuhian diri sa ato ang lungsod sa Rosario. Sa mga Rosariohanon, ako magahangyo kaninyo nga unta inyuha kong masuportahan pagkakonsehal diri sa ato ang lungsod karong umaabot nga piniliay. Muhangyo ko sa inyo kinasing-kasing akong paghangyo. Magpasingit lang ko sa inyo ha pagkakonsehal. Naa naman mo'y gisuportahan nga mayor. Naapod mo'y gisuportahan nga vice mayor. Nasayod po ko nga naa na po'y nakaserbisyo sa inyo ha nga mga konsehal. Pero muhangyo gid ko sa inyo ha kinasing-kasing akong paghangyo. Nga isingit lang pod ninyo si Dodo Osite. Bahalag ikawalo lang masingit ninyo. Daghan kayong salamat. Sa Rosario, si Dodo